Hi mga lablab ko ka. Char. Bitaw, salamat tayo kayo sa mga lablab na ko nga ning bisita ka ganina. Thank you kaayo. Ka-sweet ba oy? Bitaw, thank you kaayo ang inyo jung presensya may nakahatag og kadasig kanako. So, pansensya na lang ning akong pagka-uwi ha kay murag unsa man ni oy. Nagiuhaw sa paghigugma. So, inana jud ng kami nga mga nagikan na bitaw nga na depress. So, murag mag-seek mi og love or mag-seek mig attention sa mga tao ana. So inana mi, so bisan nga nag smile lang mo sa ako makakita ko sa inyo nag smile mo, dako na kay kog kalipay ana, makadasig jud na kanamo o sa amo nga mga gikan og depression ba kay murag uhaw jud mi og pagigugma no. So kay nagikan magud mi og kuan like sa amo bang mga nahitabo like broken family ana, like wa ka feel og love ka sa imong family ana, kay tungod kuan nagsigira kag laag to akas laing balay. So bitaw to akas laing balay kay sa among balay kay sa una grabe man kasaba ana sa among balay sa una kanang murag kog nasa gira pirmi. So muna moto kog laing balay kay para makaada koy kalinaw ana, kay maguol man ko nga pirmi nga ana anang gasimba mi pero yo ana kaming tanan gasimba pero pag abot sa balay gubot ana. So magsulti na ko sa tinuod kay mo jud na kamatuoran no, kay kung di na ko isulti sakit kay akong dughan mo nang pasayloa lang jud ko og unsa ba. Pero ay kabala ka kay ang uban nga mga sekreto nato kanang mga nag-share sa og secret di jud ko mo sulti kay kanang kabalo pug ko mo sulti kung unsay angay isulti og dili. So mao lang to nga pagpasensyahe lang ko ninyo or kami nga mga agi og depression like dako kaayog kalipay namo kung mupansin mo sa amua, like bisag di ta mo kaila nyo mo smile ko sa inyo mo ko good morning ana. Lami kay feeling ambot nga no murag uhaw mig pagigugma ana. So ana mo na nga kanang dili jud ni namo tuyoon ang among ambot di jud di man ako ni tuyoon like kung makakita ko sa katawo nga like wala ning pansin sa ako. So puto mo kuan ko sa ni murag singa na murag sakit kong dughan ya magunahon ako mutok alang ano man kang wa ko niya pansin ang ano ka unsa na may akong sa inana. So inana aming mga gikan og depressed kanang murag uhaw jud mis pagigugma ba ana. So muna nga daghan kaayog salamat sa inyo nga pagsabot sa ako oo sa sitwasyon nako karon. So muna nga maging honest lang gyud ta sa tong gibati kay sakit kay isdugan kung imong pugngan moong muto kung unsa akong mga gibati ako lang yung isulti o kanang muto yung murag makagaan sa akong paminaw inana. So thank you kayo, lipay kayo ko ron mga lablab na mo.